Chupa na pre. Pani pre, oy, gatcho, ginlubok rin no. Excuse me ma'am, kana papitik ha? Sige ba, pwede? Tanaw si Marjong na to. Sure, pitkan na ka. Diskarte na po sa chika nga akong gidiskartean ganina. Plaster ma'am, plaster. Mo na naiha ka ng mga salin na lang. mga salin. After na nako nga kuan ba kadiskartean ba? So, nitawanan. Di mo tsaka balo good mo atake good opens ba opens. Plaster mama. Muna yan, mga salin-salin na lang dyan. Itik-itik na lang yung taon niya pag ma-close na. 1, 2, 3. Isa pa ma'am, isa pa kapitik ma'am. Ma'am ah. Mia, oy. Tanawa oh. Diskarte na po si Marjong. Diskarte na po do. Iya. Nindot ang forest na, nalaglaag na. Dito. Hindi, okay lang. Gusto ko mapag-isa. Magtanong-tanaw lang ko. Pag isa pitkan man ta ka. Okay lang lagi, pets kayo. Gago ka ba? Uy, nay. Di ba balik? Pangaan dyan tawanan nyo eh. Bakit unta ka mo na po niya akong training sa imo ha. Chika tutorial. Hindi ako mag-video. Ay na pag-video kayo. Mag-video ka dili na ko ni kuanon eh. Sige daw, be. Kaya uli, Marjong. Tanawon, tanidawanan eh. Nya, kumusta ang imong pag-chika dito? Di pa pitik pre. Gani napitkan ako kay isa pero kanon di na pausa ba. Mali man gud imong diskarte good. Si mali, nakamali ato nga pit gusto ra. Tanawa. Ingani pag-diskarte oh. Ingani pag-diskarte. Watch me ha, watch me. Tanawa ko ni. Sige daw. Ya, kamusta? La pre, palpak. Bulok mo kay Kago, tanawas pa rin Marke. Ay, Rhea. Nice kayong forest na rin oh. Awa yan, diskarte. Pets kayo. Kabalo ba ka sa history ani wala? Wala. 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 Kabalo ba ka nga kanang daghan kay mga memories ani nga no forest? Huh? Well, suruyo na to dito, suruyo na to. Sige tara. Hala, may uban. Waksas na. Uy, nga naman na pre. Ayun, jud ni mo jud. Ay, ginausap na ni Paribay. Let's go, wag ginasa man na bay. Mo na problema lagi ni mo, Jong. Ayaw lagi diretso ah. Sunduga si Paribaw, tanawar ko na, giagi pagpakati. Naon de no? Diretso on pre. Ay na, butang istorya gamay. Hoy, pre! Di na, mamalig na tayo, manlakaw na ta. Yan. Let's go, mamaya pang get out. Ano pang tawa? Asawa na ko. Nay, naligo dito part. Siksik part. Wasa, uy. Chawas kay part. Gwapo ang mga chocolate hills din no? Green kayo no? Dagko kayo nabi na kumakaon ng chocolate hills. Unsa naman ka? Puros ra mong kakaon. Pero, beda ako, Jong. Asa si Marjong gani? Ay ate. Napsa na yung tiga diririya. Wala ka diri. Dakuha sa Chocolate Hills, no? Manyak. Katawan ay. Dagko bitaw. Sino to? Ako'y bala. Watch me. Sige daw, Watch me. ilista na ko na. Sabay na lang ako, sabay ko. Pero dito ra ka skilled ha. Oo, sige. Kada. Relax. Inya pre. Dila ko mala itong actress lagi. Gawa ginyang gugmanyak ba? Ingon na mo dagkong Chocolate Hills, pre. Dagko bitaw. Sa din ako. Mga ajud ni mo eh. Siyempre ba kung sa meaning sa dagko? Nakita ka naka-cleavage to tapos na yung dagko. Utok ba nung sa namang tao eh? Ingani pag-discarte yung pangaan ni mo eh. Makadaot man ka ako binagkuha ng chika diri ha. Murang gida diskartean. Manyak ka, putong tawa na ito. Ria. Ano nausa di ka lakaw lagi ka? Ay, lalaki. Sige, sunod-sunod sa kulo. Katong kauban na to, Marjon. Taning bataan eh. Pasagdin lang good to good. Kanang na-enjoy nimo ang mga Chocolate Hills?
Nakita ni mo no? Di ba kuan siya kanang daghag brown, green? Tungod muna sa panahon. Pero, oh yes. Pero ang pinakanindot sa Chocolate Hills Diarrhea, kay dagko kayo. Ingunan na dapat. Kadiligay. Pero may gagmay na yung Gagmay na, ipoy dagko. Pero kasagaran jud, dagko kayong bundok sa Chocolate Hills. Yawa mo discarding pari oy. Different kay do approach gani. No, sa mangka, uy. Kaya gyapon gi-emphasize nga dagko. Dako jud bitaw bay tinuod lang. Gani una na. Ako nang gipang record. Ako na sundugon po. Manyak siya pero lahi na strategy. Ay, ginaingon ako si Moa sa una pa. Nya, lagon sa nato balik ta. Nya, tara pa sila, nakaw na sila. Kaya chance na nako niya mo diskarte. Mga tarsyo. Nara lagi nagra sa unahan lang. Jud makakita to ira ah. Tanawa. Excuse me. Riyer. Gusto ka na mukhaan sa tertiary yan. Ako yung mga kondryo. Tubig. Diskarte na po diri sa tarsyeran. Nagdako lang mata, di jud kabalo mo diskarte na ba? Klaro kayo. May tubig. Dira tertiary oh. Tanawa, ragod na oh. Pangitaw na to ng tertiary dito ah. Di, okay lang man. Ako lang. Okay lang, ikaw lang isa. Gusto kong mag-time alone, you know. Wara. Oh, di pa balik. Tawa ni sigang mata, mura na yung tarsyo gyud. Karon tanawan ako ha. Pakit-on ako sa mga mali niya kaya na ko na i-correct. Sige daw. Mo ni akong training sa imo ha. Timan ini, training ni mo ni para gusto ka makachika-chika. Sige, pero di lang ko mukhaon no. Watch ka pod, watch me. Sige. Anya, kumusta ang pagdiskarte nimo? Wala kami bebay, palitan na nakong may nani oro na si mga souvenir ba. Dalan pa na akong tubig pre, wala pre. Banga kay ka Tanawa, watch me. Stilan. Saan gibuhaton na itong bata ba? Riya. Kanang kabalo ba ka nga? Daghan kayong water share dere? Oo. Pero wala pa ko padulong pa ako bang tanaw-tanaw. Gusto ka nga i-tour ta ka sa water share dere, kabalo ko asa sila. Huh? Oh, yes. Ako mismo ang kabalo ko. Pwede. Oh, sure, why not? Magaling kang kupal ka. Tanawa pre si Mark, ina po yung diskarte. Ikaw ang palpak juga pirmi ba?